Sa labing awahing kalambuan, good news alang sa mga mamumuo sa tunga-tungang Kabisayan. Gahapon lang sa hapon, nakapagawas na ang National Wages and Productivity Commission sa kauluhan sa aumento sa suhulan alang sa mga mamumuo sa Central Visayas. Sa naaprubahan sa NWPC, 33 pesos ang aumento sa suhulan sa nga ilang giaprubahan alang sa mga dapit nga nasulod sa Class A hangtod na sa Class C. Sugod sa Oktubre 1 karong tuiga, mamahimo ng 468 pesos ang suhulan sa mga mamumuo alang sa mga non-agriculture establishments human sa dugang 33 pesos nga aumento. Sa pakaron, 435 pesos ang gidawat nilang sweldo matag adlaw. Samtang 458 pesos na usab ang suhulan nga madawat sa mga kawani nga nagtrabaho sa agriculture ug non-agriculture establishments nga adunay ubos sa napo ka mga mamumuo. Gihulagway kini sa mga opisyal sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kun RTWPB 7 nga maunay labing dakong aumento sa suhulan sa mga kawani sa rehiyon.